Dang it. I have to wake back up. Max! I have to wake back up to go help do the room. Kami cover. Kami monggong po. Poor Reggie. Mike G. Ain't that one ready. Sami. Ulu. For the pepe. May fai umu ko iya di mak. Ha? Wala ngayon. Amo. Ang nga man yan. Wala ako pero kanyo. Ko muri. Thanks. Yeah? Never. Tidak ko kumara fa dem. Sai tu na uma. Oh my god. Sí, kaya siya.